Maayong adlaw mga bata. Nadumduman ba ninyo ang 5 ka panimuot o ang sense organ? Very good. So ang 5 ka panimuot mao ang ilong, mata, dalunggan, dila ug panit. O karong adlaw atong ilhon ang mga parte sa dila ug ang kapuslanan sa matag usa niini. Andam na ba mo? Mao kini siya ang mga parte ug gamit sa atong dila. Ang dila usa ka sense organ nga motabang sa paghatag og lami sa tanang butang nga isulod sa atong baba. Aduna kini taste buds. Ang lami sa pagkaon moagi sa mga gaburot sa dila nga mao ang taste buds ug ang nerve endings. Ang nerves maoy magdala sa mensahe paingon sa utok nga maoy mohatag og kahulugan sa lami sa pagkaon. Adunay parte sa atong dila nga maoy makalami sa atong ginasulod sa atong baba. Kani nga parte sa atong dila maoy makalami sa tanang pagkaon nga adunay lami nga pait. Sama sa ampalaya ug uban pa nga mga pait nga pagkaon. Ang daplin parte sa atong dila duol sa makalami sa pait, maupod ang makalami sa aslom nga mga pagkaon o mga sour nga pagkaon. Sama sa mangga. Ang nasa daplin pod tumoy mao ang makalami sa mga pagkaon nga tamis o sweet nga mga pagkaon. Sa tunga-tunga sa daplin sa makalami sa aslom o tamis, maupod ang parte sa atong dila na makalami og parat. So ato ampingan ang atong dila kay importante kini nga panimuot kay kung wala kitay dila, dili na to malamian ang atong ginakaon nga mga pagkaon. Karon, aduna ko ipakita sa inyo nga mga hulagway nga pagkaon ug ilhan ninyo kung asa dapit sa atong dila ang makalami sa mao nga pagkaon. Andam na ba mo? Karon, aduna ko ipakita sa inyo nga mga hulagway, ilhan ninyo kung unsa ang lami sa ilang gikaon.
Ug dinhirat ako tog mga bata, hinaot nga daghan inyong natun-an karong adlaw. Daghang salamat, amping, bye-bye! Bye!